Pag, so guys, ganahan ko na ni guys, na ako isuot inagkuhan ni Nicole. Kado sis muna, dyan, nagustuhan dyan ako ni. So, nagustuhan dyan ako ni mong gihatag kay kanang floral. Dyan, mahilig mapugkog nga ni guys, kanang tag-as lagi bitin. Wow, thank you. Ikot! Thank you! Thank you. Thank you. Ay, talikod. Ay, nagbakat ang panty. Kapis na yung pamangkin. Panting buslot. Hello guys, majong adlaw na tong tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Provinciana. So karon day guys na ako dari sa ahong trabahoan kanang nag-check day ko dari sa mga tanam so nangabuhi na dyan na siya guys kato mga bitay-bitay. Diyan mo dinihan trabaho dani guys kada adlaw nga mga man jud ko kay hang i-check og nabay mga order, nabay mga sagbot nga mga nahog. So aron na siya pamonitor guys kay ron di siya madagat ang atong tanom. So gahang mga gipang bitay dani guys nangabuhi na jud siya. Mga nahog nga mga sagbot. Ja kay dia lagi ang mga bag-ong kuan guys na tanawag dwarf ni siya nga kuan. Ja mo ni nabuhi na jud dia. Anda ka naglamok guys, adyo pa kadyo dang kay lamok. Na Sadyo pa kadyo guys ang mga lamok perti nandanganan dyan guys di ang ipakita na ninyo ning kuan. Ning buwak na. So buhi na siya guys siguro nang gitungtong kamat dyan na siya pag balin ha guys pero nabuhi na. Wala na siyang katambok. Ito guys nagigura ko dari nagbalhin og ubahon nga tanom. Diyan nagsusi lagi pug kuog ka ng may mga ud. Kaya hama din susihin guys ug nay mga ud kay na naiskado siya buhi na din sa nga tanan. Diyan hara na susihin man gud sa kada adlaw og kikaunbas mga ud. Okay, nice ra bali siya. Diyan kari pud na buhi na. So maghuwat naman tadahangan na imusa nga na siya. So daghan kajog tanom. Diyan di daghan kita tanom des ni agi. So na ning kuha na siya ning up na. Kay nagduko man to ganis ni agi guys karon ning saka na siya na. So saka ra man din siya mga nakuha na siya. So daghan pa kadyo kung mga buhaton kanang sumadto day ko ron sa dalagit guys. So gani haraman kong sa judari nakapananom na day pug kuog kanang kubasa. So nagtanom kog kubasa dari kay ang kubasa dadto kay nintirek naman so dari na gitanom sa tapit sa dagat. Dapit sa dagat. Diyan nga buhi na pwede agahang ipang tanom nga chive. So nakahiliran ng chive diha guys. So padung dito nakahiliran na. Diyan gip kani po hanggi putlan nga kuan na pud ning nanubo na. So harap po yung gi-update guys kay agahang amo mutan-aw mo guni sa hang vlog manang kuan. Jadi gahang gitanom gani ha. Kuan, gitanom na kubasa. Susaba guys kay dagat grabing kabawod, ha? Grabing kabawod ang dagat. Diyan guys muli na ko kay mo padung di ko ron sa dalagit kay ang kuha lagi tong gihatag ni sis muna. Diyan mangita po ko gown ni Crystal. So see you dito guys sa dalagit. A few moments later. Diyan guys, na ako'y nakasakay ng utana og asa kuno dapit ang municipal sa Uslob. Diyan, hayde ko ni Ma'am Jos ug ni Ma'am Maribik. Okay guys, salamat di ay. Mga followers ni Florami Bulana. From Pardo, Cebu. So, shout-out din ko sa mga taga Pardo. Hi daw Florami. We're followers of your vlog.
Nya amping mo ma'am kay muhapit na ba mo muna o. Salamat sa iskina. Salamat kay imo ma'am lalagi kay kawig ko. So sa tao ko sa mga Tagaliti, hi day ko ni Ansan sa Tagaliti. Hi, Tagaliti. Batuliti. Sa Batuliti. Oo. Ayun pa. Kuan gamay na lang. Gamay na lang. Pila na lang kay iskina murag katulo. Kabot mo ko dari. Lang ang ikuha diya kahang bahin. Salamat kay kadto Miss muna. Wala ni Jate, Yeah. isang bayan eh. Muad to sa karon guys sa napit sa Prince guys kaya nga tuon tong rentahan o kanang gaon o napabag ka tong girintahan ni Crystal sa una. Kaya dias din niya. Guys, kita na pod mi natin. Wa mami magkakuan, wa mi nagkakita des pista kay grabe man ka kuan kanang Nagkanakasog tao. nagkakatugtaon ja wa jud mo hapit sila hapud kay Langan na. Nagastos na pagpliti. palagyan luwi naman to. Emergency na mag-ikwas liyan. Ganun sa espilan. Ganun sa kitag-tidyan lagi. Wa man ka usuka. Wah, kita nagtidyan. Wala siya matunawi. Kaya nakalibang na. Okay, kahajog tambay siya. Nakalibang ra dyan. Wa to na tunawis ka. Magikaan gabi eh. Tunawi. Buhat na ko kay, magdali-dali lagi ko kay naghabakaso kong buhat. Diyan, mangita po ko tugaw ni Crystal. Diyan, salamat. Bye. Juan, salamat lo kay. Bye. Ayahaya maghigda-higda niya. Oh. Ayahaya yung nanay o to aga. Dihigda. Ito, salamat ka, Jo. Buhat na ko. Hala, Jin, narang ka-cute lagi ni Jin. Sa may cute. Kari dia, pink ug kuan dia guys. Ka na kumbil. Di, kani. Kaya cute ka dyan guys, una. Yung bunbel. Inuun na. Sige, hakuan. Oo, ipagawas. Buong sa itanong na Jen. Sanga. Hala, naghanag limosito. Dalago, naglimosito. Kung saan ito yung gikuan Jen nga, limon to, yung gihimog juice. Oo. Bisa mo limon. Dito. Pinagano dito si Babaw. Hiyaw. Lagi. Alam may asin to. Nagana na kayo ang kadubunga. Kuan ay. Murasag buongon nga gamay. Bungon na gamay ba? Hala na. Di. Liso na kasi mabuhay na. Mabuhi lagi ni. Nakakita mo gusto wala saan yung gipanghiwa. Uy, nakita ko sa mong vlog ba nga. Wala lamias ito yung gihiwa. Pagangad pa Diya, na okay. hapit pa dyan mo itong pitsil. Alaho na ni? Salamat. Salamat. Di, nakita ko sa diyang bag. Ang lamias na diyang ipanghimo. Mura mag ng kuan. Guys, sunod na lang. Mga ta, salamat. Bato na ko. Bye-bye. Salamat. Na guys, na ko og kuan kanang nice kadug mga gown dari. Ang problema lang jud kay si Crystal wala kay Gamayon ay mong anak, ma'am. gamayon siya. May tatug na ato diri katong iyahang gihulam sa una nga green. Kay nga ato jud iyahang lawas. Kana o? Mama siguro ni. Na, Green man na. gamay kay to sa lawas pero green man to akong gihulam. Tagpila inyong rent, ma'am? Depende sa gown. Sa imong bed. Ah, May tag 2.5 na. May tag 2K. katong akong gihulam sa una kay Moringanig purma man to, pang Pilipinyana. Say bet na. Kasi sila. Nag-auditi mo gud siya, ma'am. Nga di siya pwede mo absent. Kani siya o, nindot na tani siya o. Ice cream. Ingani jud, ay guba na siya, zipper, ingani lang jud na. Hindi na ipakuan eh. Pa-refer sa saster. Dali naman na. Natastas na pagsuot sa buong. Sa maligid. May palupis ito. So tala mo guys. Pinya, pangkuan dyan na siya pagpaso-paso. May mga binibini. Nakadaog ba ito siya, diri ko lang ulam. Kay ginahanglan man jud nga mga Ris Crystal kay di man jud masukdan dani ijang mga gaon kay para jud ma-fit sa ijang lawas. So kinahanglan jud si Crystal nga mungari. Salamat. Kit kayo na si madam mo eh. Thank you. Nagdisturbo ko nimo. Oh, thank you. Unsa guys, wala jud ko naka-rent og
gown kay ra laging mahala. So nagtuo ko og 500 ra. So padung ko diri sa merkado guys kay mamalit na lamang og lamas kay medyo barato-barato dari og lamas. Kaysa dito sa Uslob kay nalagi magpaluto na karong Bernice. Kita na pud sa kong amiga nga taga Negosyante dia. Nasa tindahan diri sa Dalagit. Na siya yung mga ano, gusto kong order. Pwede ra mo deliver diha sa Uslob or Dalagit, pwede ra siya mo deliver. So mo siya akong amiga. Asin pag-abot na ko sa Cebu. Isa ni abot na ko. Parang kahinay ka doon gisakdan nga series. Red Dep o giniling. Diya kaning lamas guys, assorted na ni. Kanin sa giparisibuan kay kinahanglan magud ni sa kuan kanang amuhang BOD man ko guys sa eskwelahan ja. Ako ilang panutuon sa karong Bernice. Kay naay among salo-salo dito guys mag blessing sa ilang bagong covered court ja. Malagi na mag queen and king food si Crystal ja malagi na guys. Arang mahala ka ag kuan kanang gown. So ang pinaka nindot nga gown 2.5. Ja katong di kadto nindot guys 1.8. Ja sa mga tawo 1.8 taon na sa una niya to kadtong lugar dito po ko nag-rent. 500 na mo to ang girent ni kanang Crystal kato jang Pilipiniana gown hinuon to di to yung gown nga ko anak matong barato ko kang Crystal sa una. Sa una pa pud to 2018 pa. Sa karon ra di mahala ang mga gown manang gwanta na naman sa Crystal sa ijahang gisuot na pagdibo wala naman siya ijang isuot. Diyan malagi guys, ipalit ko na yung mga lamas na kanang giparesibuan kay sinahanglan dyan ng resibo. Diyan di ang gihapit po ni sila Jidin, diyan ang unahang nagkuha kaya naman higitan out to guys diyan. Ganahan ko dani diyan gihatag. So guys, ganahan ko dani guys, nana ko isuot inagkuha ni Nicole. Ito, nice na. Nice diyan. Salamat kado sis muna. Diyan nagustuhan din ako ni. So nagustuhan din ako ning mong gihatag kay kanang floral. Diyan mahilig man pugpug nga ni guys kanang tag-as lagi buktin. Wow, thank you. Diyan bagay din na. Salamat kay Kado Dani. So bagay na guys na mura na pugpug makurmang tao na pud ko ba. Salamat. Diyan na po dun is mga kuan guys, mga tikita, mga bago na napay mga tikita na. So from Germany. So, salamat ka do sis. Diya napikuan guys kaning uban na diya pa din isa. Yeah. So na po na siya tikita na. So nice. So kay bawon na jud kasi sa ang mga gusto nga sinina kay mga tasbot din. Salamat. So, makala doon ka gamay kay mura dito makita ka tagnaong. So na guys. Salamat ka Jo. Sakto dyan na si Jana. Sus magmukhang dunya na dyan kurani. Di na dyan kumaan o sinira din na po kumaan o labandira. Hardinira. Pagsuot na kurani. Salamat ka Jo. Salamat sa Jo sis. Dahil dyan na bang birthday gahapon. Happy birthday. Wala ko na-mention ganyan sa ang vlog gahapon. Kaya wala ginandaghan kay isa kaning duha guys. Kang Crystal ni. Diyan, pakita na mo na dyan. Si Crystal to ang nag-practice. Kang Crystal ni si Jah. Kadris. Duha kadris si Jahan So mo pakita na dyan. Nag-abot ni Crystal. Diyan. Dahil sa di idea, resakto din papaidi ni. Dali pa. Sakto din papaidi na. Kaya din ni Ja, sanahan po kudani kay, Papa na lang na. Panlalaki man. Do you wanna take me tonight? Ang lalaki. Ha? Ang lalaki. Isa po, dali. Guys, kaya ganahan ko si papaidi. Ja, dapoy ingani si Junjun, murag tagaan. Ini. Hindi mo kayo mabusuot ng... Sibong dari ka naman kita ito. Oh, nice. So, sakto Riza, sis muna. Salamat. Sabi ko siya yung susot yan. Sabi kan Junjun yan.
So dahil salamat ka sis sa imuhang pasalubong para sa amo. Salamat. So daghan kadtong salamat kay ahadjeng nagustuhan ning duha. So pinaka nice jud. Nana ko'y pang kuan guys kanang pang suot na mo inagadtog Cebu City. Nag-taking ni Nicole. So, salamat kadto. Nja ang Crystal nja na naman to guys kay wapas Crystal kay nagpractice pa sila sa eskwelahan. Kuan kanang naganahan jud ko dani sis, promise. Salamat kadto. Uy guys, kuan na pa ma kay ito ni kuan kay mag luto na pud ni og panihapon. Gawas na. Oh, orang nagpasyasyol la ka nice. Nice guys. Halaganahan ko yung nga ng mga tila. So, aran sa ka nice guys na. Pasensyo, balik dito. Balik dito ba kaya itong tanaw hantod sa tiil ba? 1, 2. Ikot. Thank you. Nice ka doon si Jack ng lawas. So, Thank you. Talikod. Ay, nagbakat tagpanti. Kapis na pamanti. Panting buslot. Ito guys, salamat ka sis sa iyang nice kadyo na. Sigahan ko na. Salamat kadyo from Germany. Sis Muna Borki ug Shuma. Salamat kadyo. Belated happy birthday. Salamat Happy birthday, belated. Kanang siksi kadyo sis na bigot. Pinabigot. Bigot. Diya mo to among video karon adlaw guys. Daghang kadyo salamat sa inyong tanan. Diya. Thank you so much. Wasa ko mag-shout out guys, basi gumana ko mag-shout out kay Arang Kabisi. So Arang Kabisi di ko karon hantod 17 guys kay magkuha lagi si Crystal kanang mag Queen and King lagi sila anja. Na ako'y luto. Anja, mabili di pud namo gisabay-sabay na anja. Ya kamusta man lagi mo hang pag-school? Okay na. Anja, yung ka daghan ng sinumbagay. Okay na lang. Ha? Okay na lang. Ayaw ganyan lang. Ikwento sa nila yun sa nahitabo. Okay na, ayaw. Okay na to. Ay, okay na to. Wala lang, okay na to. Okay na kuno siya guys kay bahalag pabadlong isang mga estudyante. Pero di pa man dyan na siya ka ng maestra. Kuhan pa na siya. Nag-UGT pa. Pero kaya raw na kuno niya. Lagi siyang papa guys. Gilabahan lagi siyang kanina to Buitan din yung tanaw yung papa So nga nagyang papa ka supportive to lagi siyang sinina. Duhara na kabuok. Diyan nang ipuli-puli. Duhara na kabuok diyan nang ipuli-puli diyan. Mao naman din na undan niya sa nga dito ko sa Manila. Mao man taglabay ng papa og uniforme. Diyan, salamat ka. Thank you. Thank you. Bayot kayo. Ang kabayot. Si Nicole po guys, sarang kabisi. Kaya si Japi nagluto og panihapon. So, itong kanawon guys, isa iyang giluto. Giluto guys nga sutanghon. Iputang ko yung Sutanghon nga gibutangan og kuan, gibutangan og ginaling. Diyan ka nang itim-itim guys, gihilig lagi na sa paminta. So, mga paminta na iyang ikuan.